Ay mga kamarites, gibidyohan na. Wala ba na siya kabaw dyan. Nagyaw-yaw ba na siya gigan ba na siya gilakaw. Asa naman sa si Tiago eh. Ano wala naman sa tao dari ang balay. Wala man dari ng tao nga ako naman sa dari nakitaw-kitaw. Asa naman karon sila. Oh? Asa na karon? Asa Tiago ron? Ay pa si langas-langas di melda ka nagtrapo biya ko sa motor. Kabati kay ko sa muntingog dito rin karsada. Kita ka ani ah. Hugaw pa kayang motor. Ako sa nilimpyuhan. Kay grabing hugawan ang motor. Sige, dadaan is disitin nga limpyo-limpyo. Kita ka ni. Pero tira ba diyang hugawa? Di ko ganahan, anak nga, hugaw. Bisag tiguang mata, kay bawa sa tablimpyo. Pagwat lang niya, kay ako sa nilimpyuhan kausa. Limpyuhan sa kunay kausa. Nay, hugaw pa kayong milda. Sige, yaw-yaw diha. Muna mo hada, tsaka. Sige lang ka, limpyo-limpyo sa mga motor. Sa kayong kutsilyo, dari habulan, di ka kagabain. Grabe ka habulan. Sa imong kutsilyo, dari. Baera sa intaon ni. Gikan pa ko dito minteryo ng adje. Sa minteryo, akong kuptan, rosaryohan. Kaya kabot dari sa balay, akong kuptan, kutsilyo. Kakapoy naman akong sitwasyon na dari, ay. Kani, ikaw magluto mga oras sa maani, ron ikaw human. Ikamod ha, di mo manglihok. Kutsilyo, asang ahos gani, maglisod. Sao naman na ni kinabuhi eh. Ginoo ko. Sige naman lang babadlong. Sundan ni kamo na lang ako pangadjian para mulihok mo. May nam kamo na lang ako pangadjian para mausa. Sus Ginoo ko sa inyo ha dire. Gutman man ta ninyo nga gikan ko sa lakaw. Gikan ko sa lakaw. Gabot dire kita pa mulihok. Sila diha ay limpyo-limpyo sa motor, nahida-hida. Silpon-silpon. Sus Ginoo ko. Napabakan ni suwad ang gasol dirisad. Basinuwan na sa ipitik na ko din mo siga na. Ako na ni sunuwat ang bahay na to ani para mausa. Kaapoy na may kinabuhi dari tiyago ay. Koy sus Ginoo ko sa inyo ha. Huga pa matas tae ani. Asin gamay na lang. Ano wala di magpalit, maghuwat na sad siguro. Magyaw-yaw ta. Ginoo ko nga di man ta mo dari mga bakol. Sus Ginoo ko sa inyo ha dari. Og wada ko dari huga pa man dai mo kayo eh. Ginoo ko. Asa naman sa karos disitin, si Timtim. Sus Ginoo ko. Saon naman ang taon sa inyo ha. Gikan ko sa minteryo pa yung taon. Nangadji ko dito sa patay. Pila ko ka oras dito naglingkod. Akong ikuptan, rosaryuhan. Iabot dari. Kutsilyo. Kamay pandunggabot ang ninyo ay. Sus, kapoy na nabadyo ko. Dapat iabot na ko dari na anatanan dili kay ako pa magluto, maghugas, maghimbis, magot, maglimpyo sa bay. Ginoo ko ay napay marwasay way agas ra ba. Ang marwasay way agas na unsa na saga ni manggani na itsud ni tubig diri ang atong kuan punduhanan sa tubig. Wa pa sus Ginoo ko. Ay blaro naman sa tani marwasay og apil eh. Ano wan am sa ni sila agas. Na sao na lang sa niron. Ikaw man na panakuluto ani mga oda badayon mo. Nga ikaw man yung pangaon, biyaan lang. Yang hindi, ako nga po yung manghipos, then manghugas. Ikaw man ana, limpyo ng balay, mulakaw na sagko, kaya na yung nay, ikuha di rin. Magpakuwas ako, kaya na siya magpangadji. O ato kas obos, magpangadji. Wag gani ko katilos akong luto, lindot ba og bati. No? Nga mo diha, magpayahay lang mo. Dito sa minatyan, ako bawa ko pangadji. Dito. Pais na ako, nagtaon ko dito Royal o Skyplex. Mawa na sila akong kagutom. Abot ako sa bahay rin. Wan ako kay baon sa lami ba akong giluto. Magluto na sa balik. Ang limpyo na sa sabay. Ugma, maulog yapon ako itong trabaho. Adto na sa sementeryo, mga adje. So sige na ako sa inyo ha. Pagmatmon ang taon mo. Sa inyong mga kabuot dari tiyago. Sa kanina natagak, gib ka ni ahos. Sunod gani, di kayo mo manglihok. Kamu na dyan akong pangadjian.